Mayong buntag sa tanan. We praise and thank the Lord for our second Sunday service nga nag-online ta. And tuguti ko sa pagbasa sa Salmo 98. Ako kining basahon sa Cebuano. Salmo 98. Awitig bag-ong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalahang mga butang. Pinaagis sa iyang gahom og balaang kusog. Nakabot niya ang kadaugan. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipailan niya sa kanasuran ang iyang gahom sa pagluwas. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma o pagkamaunungon. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Pag-awit nga malipayon ngadto sa Ginoo kamong tanang katawhan. Dayga siya pinaagi sa mga awit ug mga singgit sa kalipay. Dayga ang Ginoo dinuyugan sa mga alpa. Pagtugdog og huni ginamit ang mga alpa. Patinguga ang mga trumpeta ug mga budyong og singgit kamo sa kalipay at tubangan sa Ginoo nga atong hari. Paghugyaw dagat ug ang tanan nga anaa kanimo, pag-awit o yuta ug ang tanan nga nagpuyo kanimo, pakpak o mga suba, pag-awit nga malipayon sa tubangan sa Ginoo kamong kabungturan, kay moanhi siya aron paghukom sa kalibutan. Hukman niya ang tanang katawhan subay sa hustisya o kaangayan. Amen. Ang atong Dios mao gayoy hari sa tibuok kalibutan. Og ato siyang pasalamatan og daygon karong adlaw kay siya lamang gayud ang angayan og wala gayoy sama kaniya og siya ra gid ang angayan natong ituboy, pasalamatan og higugmaon. Yes, so Lord, we just want to praise you and thank you, O God, for this Sunday. O Lord, you deserve alone all the glory, the honor, and the praises, for there's no one like you, Jesus. Imo ang tanang tungog ug himaya, Ginoo. Thank you, Father. Thank you, God. Imo ang himaya. Mila
katotohanan ka, milagroso ka nga Diyos. And Lord, how great is your love towards us, oh God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. How has the sinner been forgiven? How has the rebel been made clean? Or blinded eyes been made to see? Yes, oh God. How have the orphans been adopted? Who hated your love and run from grace, despised and rejected all your ways? How wonderful the Father's love for us. Thank you, Lord, that He would send His only Son to come and rescue us. He has saved us, called us blameless, guides us now and will sustain us. Oh, how wonderful the Father's love. Yes, oh Lord, how wonderful is your love, oh God. Your mercy floods our lives with kindness. Your grace has colored all we see, and you have promised not to live. You'll freely give your spirit to us, so we can be sure we're sons of God and rest in the hope of what's to come. How wonderful the Father's love for us, that He would send His only Son to come and rescue us. He has saved us, called us blameless, guides us now and will sustain us. Oh, how wonderful the Father's love. Those sufferings, they fill our lives. We're confident, we're heirs with Christ, and so we cry, Abba, Father. Those sufferings, we fill our lives. We're confident, we're heirs with Christ, and so we cry, Abba, Father. How wonderful the Father's love for us, that He would send His only Son to come and rescue us. How wonderful the Father's love for us. That's the Lord, that He would send His only Son to come and rescue us. He has saved us, called us blameless, guides us now and will sustain us. Oh, how wonderful the Father's love. Yes, oh Lord, how wonderful is your love, Lord Jesus. Thank you so much, oh Lord, and in you alone, Jesus. Indeed, we have hope, oh Lord. We have hope, oh God. For Lord, you have saved us, oh Father. Giluwas namin ni mo, Ginoong Diyos, mula Lord, di mi mahadlok, di mi matayo, oh Ginoo, sa bisang unsang circumstansya, Ginoo, for your love for us, oh God. Salamat kay Ginoo. Thank you, Father. Thank you, oh God. Cause us to worship you, oh God. Cause us to praise you, Father. Lord, even sa mga tao nga nagtanaw karon, Ginoo, cause them, Lord, to worship you, Father. Unite us, oh Lord, with your Holy Spirit, oh God. Thank you, oh Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Father. Man of sorrows, Lamb of God, by His own betrayed, the
of man and wrath of God has been on Jesus' slain. Silent as he stood accused, beaten, mocked, and scorned, bowing to the Father's will, he took a crown of thorns. Oh, the rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor unto thee. Sent of heaven, God's own Son, to purchase and redeem and reconcile the very ones who nailed him to that tree. Oh, the rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor unto thee. Now my debt is paid, it is paid in full by the precious blood that my Jesus spilled. Now the curse of sin has no hold on me. Whom the Son sets free, oh, is free indeed. Now my debt is paid, it is paid in full by the precious blood that my Jesus spilled. Now the curse of sin has no hold on me. Whom the Son sets free, oh, is free indeed. Oh, the rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah, praise and honor unto thee. See the storm. The stone is rolled away. Behold the empty tomb. Yes, oh God. Hallelujah, God be praised. He's risen from the grave. Oh, the rugged cross, my salvation, where your love poured out over me. Now my soul cries out, hallelujah.
glory, the honor, and the praises belongs to you alone, O Father. In Jesus' name we pray. Amen. And Amen. Praise the Lord. Thank you, Lord. Salamat. Salamat kay Ginoo. Dalayong Diyos, gamhanan nga hari. Imo gayud ang tanang dungog ug himaya. Ug sa among gipangbuhat karon Ginoo, himuan nga ikaw gayud ang makita. Kay Ginoong Diyos sa among kagalingong katakos o panimuha, wa mi mahimo Ginoo. Ikaw lamang ang makapalamdag sa mga hunahuna sa tanang magkatawhan karon. Ay naminaw ug ang maminaw pa. Nangamuyo in taon kami nga iset free ang mga kahadlok sa mga katawhan karon by revealing yourself to them, O God, na ikaw ang buhi namo nga paglaom ug walay lain. Nga ikaw, O Dios, ang gamhanan sa tanan, nga wala bisan kinsa nga imong mapildi. Ikaw ang among dalangpanan. Ikaw ang among Ginoo nga gamhanan. So we give you praise and honor for everything you have given us in Jesus' name. Amen. Salamat, O Lord. Ang title na to karon, Jesus is the only hope. Siya lamang atong buhing paglaom. Mao na nga kinahanglan mo acknowledge ta kinsa gayud si Jesus Christ. Allow me to talk to you about sa current situation. Kaning COVID-19 nga virus nigo sa tibuok kalibutan ug naghimog worldwide commotion. Wa nin hitabo before, karon lang ni. It has taken many of us by surprise. I say many kay there are those nga ni-refuse gihapon sa pag-ila sa ka-serious ni ini nga COVID-19. Para nako wake up call ni. Wake up call sa tanang tao. Gihimo nga mo evaluate jud ta sa greatest necessity or importance sa kinabuhi. Unsa man gyud ang pinaka-importante? Leisure ba? Ang laag ba? Ang ato bang mga kalipay? Kwarta ba? Gahom? Nga ikaw sikat ka? Na kay honor o everybody mo, yukbo, kumaagi ka? Pero asa naman yung mga butanga karon? Nawala, no? Dili sila kasiguraduhan nga kining virus, kay dungganan ka, sapian ka, nga kining virus, mawagtang o dilimsod sa imong panimalay, umadlok sa imong apelido, o sa imong pamilya, o sa imong sapi, wala. In the Philippine context, na-force ta to stay at home. Makonfine ta sa atong balay. Na-limited ta in every way. Is the God nga ni-create sa heavens and earth? Nitawag nato karon to look up ug iyang tan-aw nato ug iyang atong makita unta ang iyang gahom kay kung tanaw ka sa langit kisa naghimo niya na mutanaw ka sa yuta kining tanan kisa gahimo na na ato kas kadagatan kisa naghimo ana mana nga I believe nga until now ang scientist nga ni try og to disprove nga walay Ginoo nga gikan ta sa amo nga ang universe is a big bang karon they are confronted nga tanan nilang mga theories o panghuna-huna dili gayud insakto kay hangtod karon sa ilang ka-bright wala sila solusyon sa problema. What we need is the one true God, Christ Jesus. Kay why maka-fight uban nato nga invisible, bisan makita nining invisible kaayo nga kontra ang COVID-19. Only the invisible God may makahatag nato protection o paglaom nga atong gikinahanglan. Mana nga ready ta to face the fact nga ang atong kinabuhi karon musugot kag sa dili mausab gayud. The way we live nining kalibutana mausab. It will never be the same. I hope nga the greatest change you will do sa imong kinabuhi, gawas nga mga usab na mga itong kinabuhi karon is to know Jesus Christ. Ayaw resist sa change. To know God. Kaya nakita na tong tanan nga na nato karon. Tanang reliyon way nahimo.
but only God. Kaya wa mo siya nanhi para makig-reliyon. Nanganhi siya para makig-relasyon kanimo. And if God is in you, as God is in me, walay kahadlok din hining kalibutan na. Our Lord and God and Savior, our Deliverer, siya ni ang makatabang na to. O knowing Him, sadyang makailakan niya, that would mean nakaginan siya kag eternal life. John 17 verse 3 nag-ingon, now this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. So basa ta sa atong teksto, Acts 2:33 ngadto sa 13:41. Exalted to the right hand of God, He has received from the Father the promised Holy Spirit, and has poured out what you now see and hear. For David did not ascend to heaven, and yet he said, the Lord said to my Lord, sit at my right hand, until I make your enemies a footstool for your feet. Therefore, let all Israel be assured of this. God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Christ. Wagtang sa niya akong kuan. Sorry kayo. When the people heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the other apostles, brothers, what shall we do? Peter replied, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. The promise is for you and your children, and for all who are far off, for all whom the Lord our God will call. With many other words he warned them and pleaded with them, save yourselves from this corrupt generation. Those who accepted his message were baptized, and about 3,000 were added to the number that day. Matag lang ko kuha mo. Book of Acts is the story of the birth of the Church of Jesus Christ. Mauni ang sinugdanan sa tinod na simbahan. Daghan man gyud ta mangangkon nga may tinod simbahan. But Jesus Christ is the one who created the church, which is the body of Christ. Now, agi review para makasabot mo. Ang teksto karon natong gibasa is continuation sa preaching ni Peter nga gi-record in the books of Acts chapter 2 verse 14 nagsugod. Din si Pedro ni-declare that Jesus Christ is God and is alive. Relevant kay ni importante na ni nga topic na we should need, all of us need to hear. Nakibawta nga si San Pedro, nga mga manay gustong itawag sa kadaghanan, usa ka inner circle together ni James o ni John, nga naka-witness sa change, transfiguration ni Jesus Christ dito sa taas nga bukid nga ilang giadto. Diin si Jesus Christ nagigsulti ni Moses o ni Elijah. Now, not only did Peter naka-witness ng mga miracles, nakakita sa daghang mga gibuhat ni Jesus Christ ug nadungog niya nga unsay gipangbuhat ni Jesus Christ. Gikan mismo sa amahan nakakita siya nga ningon ang Ginoo, amahan, paminawan ninyo siya. Kay kani nga Ginoo, duwa ni anhi aron lang pagluwas mga Hudiyo ug dili lang kay moanhi siya dinhi kundi hatag niya ang kasuko sa dili maminaw kaniya. Kundi ang kaluwasan nga gihimo ni Jesus Christ is given for free to all mankind. However, ang mankind dili man gyud ang tao dili mo admitar sa ilang sala. Ug di sad sila mo kampisar ni ini. Pero kinahanglan to mo admit makasasala tang tanan. Kitang tanan walay exempted. Kailangan to mo kumpisal o maghinulso sa atong sala. Pag hinulso means italikod ka. Biyaan nimo ang imong daang kinabuhi. Biyaan nimo ang sala. Dili sa imong gahom, kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Kung magkinabuhi ka, nga bag-o nga tao, diyan ni Kristo nga, nasayad nakay padungan, nasayad ka you're going to heaven and not to hell. Now, si Apostle Peter, witness sa resurrection o ascension sa pagkayab ni Jesus Christ ngadto sa langit. Kani nga Pedro, boldly isog kayo ni preach. Nihimo siyang first sermon sa good news. Ang good news mao ang ebanghelyo ni Jesus Christ
ngadto sa iyang mga fellow nga mga Hudiyo sa event nga nahitabo nga mao ang Pentecost. Kung ato hinumduman, nibarog si Peter no, uban sa mga ubang mga apostoles kay nice something, ni-preach siya sa gospel, kay nice something unexplainable nga nahitabo nila. Ang mga Hudiyo sa langkalaing dapit sa nasod sa kalibutan mianha sa Jerusalem para pa-celebrate sa Pentecost. Apan dunay milagro nga nahitabo. Nangangha silang tanan kay dahay kusog kayong tingog sa violent kayong nga hangin nga nakataglag commotion ug nanggawa sila ug nananaw sila ngadto maning dapita. And then pagkatun lang ngadto nakakita sila og tongue of fire diha sa mga ulo sa mga apostoles ug sa mga disciples ug gawas ni ana nikalit sila og sulti og laing-laing mga pinulungan. Tanang pinulungan sa tibuok kalibutan sa mga Hudiyo nga diha ilang gi pamsulti ug di-declare sila sa katingalahang butang nga gibuhat sa Ginoo. Manang katong didto, amazed nga sila. Nakuyawan sad sila. Unsa may but pasabot ni ini? But ang uban nga dili mo tuon nga namasangil na hubog na sila. Mao na pataka lang sila istorya. Okay? But si Peter ni barog siya o gisangyaw niya si Jesus Christ. Isip tinuod nga Dios dinha sa unod nga niyan higayot aron pagbayad sa tanang mga sala sa kalibutan ug ang tanan nga mutawag sa ngalan ni Jesus maluwas. Mao na ang mensahe ni Pedro. I know nga kadaghanan sa nato are perplexed. Murag para nato murag asa gyud padung ang kinabuhi no? Unsa naman ning kalibutan oy? Nya napuno ta sa difficulty mao nang perplexed. Tungod sa COVID virus 19 nga naghimog kagubot sa atong kinabuhi. Amen? Ni take over sa atong kinabuhi mo na ni didiktar sa tanang government. Tanang nasod mo didiktar. Nya kadaghanan helpless. Murag wa jud kay mabuhat na ni. Labi na ang mga medical people nga mo-force in taong atog hospital kay mao man na ilang duty. Dili sayon ang ilang giatubang. Nya makita sa nato ang tanang government all over the world, tanang tao, military, police, huge businessmen, small businessmen, hasta sa kanang maligya lang daplin diha sa dalan, nahugyaw ang ilang kinabuhi. Tanang reliyon, tanang color, tanang sa skin, dato, pobre, sa tanang nasod, affected mga kaygalaan, mga kaigsuunan. Global pandemic mo ni gitawag, nini nga virus. Ni-claim nagdaghang kinabuhi, 500,000 na kapin, hapit na mga 1 million ang mga taong affected ni ini. Ang economy sa tanang mga nasod affected guba. Kay dili lang kay ang economy kundi affected kay ta kay na isolate man ta. Ito so making and causing supposed healthy nga mga tao nga wala kun sila sakit, ma-isolation gyapon sila labi na kung gikan sila sa gawas. Daghan ang apektado nini. Daghan ang nakuyawan. But still, ang kakuyaw sa uban, ighimo nila, as usual gihapon. Di sila mo atubang sa kamatuuran. Nga kaning disease, naagyo dininhi. Whether we like it or not, naani dinhi. O ang kamatayon, nag-uban-uban sa matag tao, labi ng tuwain taon sa gawas. O musud sad siya sa panimalay bisag mga buhi patawa tay mga sakit musulod kay ikaw mismo career ka kung sige ka gawas mabito na ang pirmi caption bisag sa tibuok kalibutan stay at home. Daghan na wa naminaw sa warning sa signs ang mga balaod ilang gitamak-tamakan wa sila ma stay at home, wa sila maghugas silang mga tiil, wa sila naghimong precaution sa ilang pagsud sa ilang mga panimalay. Mana nga for those who will take this lightly, ma-infected jud ka. Worst is, ma-infected imong kauban sa panimalay, sa opisina, o uban pa. O tanang mga tao nga imong ma-meet. Manubag ka sa ilang dugo, mga igsuunan. Especially sa members sa imong family. Mao na nga, unta ko parihata sa panahon ni Pedro, nga nangutana, what could this mean? Unsa may buot pasabot niini? Nganong naaman ni? Please mo listen ta na Saint Peter. Kaya siya ang pinaka-respected apostle ug siya nahimong leader sa iyang pagkaway grado, nahimo siyang leader sa simbahan ni Kristo Jesus.
Unta iyang preaching makabli sa atong kasing-kasing sa kamatuoran nga si Jesucristo, Jesus Christ alone ang makaluwas nato. Siya lang atong paglaom. Kay kaning apostle si Jesus nga si Peter, ni point ni Jesus, wa siya ningon ako simbaha, ako ang kamatuoran. Wala, ni point siya ni Jesus Christ as the only living hope and the only joy of all nations. He preached and pointed Jesus Christ alone as Lord, God, and Savior, o wala na ilain. So, si Peter mismo ni clear o misulti nini sa Acts 4. Ningon siya dinhi. Then know this, you and all the people of Israel, it is by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, but whom God raised from the dead, that this man stands before you healed. He's the stone you builders rejected, which has become the capstone. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by which we must be saved. Si Jesus Christ lang. So, review ta sa second part sa preaching ni Peter. Sa pag-preach ni Peter, sa second part sa preaching, iyang gikutlo, no? Iyang gikot ang Old Testament writing ni Prophet Joel. O atong iyang ipakita nga ang prophecy ang gitagna kaniadto thousands of years ago ni abot jud. Mao nang akong basahon sa Cebuano kay actually Cebuano service man yun. Apan kini mao ang gingon sa propeta nga si Joel. Ug mahitabo sa kaulayang mga adlaw nagingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan ug magahimog mga propesiya ang inyong mga anak nga lalaki ug babae ug inyong mga batan-on makakitag mga pananawon. Ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. Oo, niadto mga adlaw ang akong mga ulipong lalaki ug akong mga ulipong babae pagabubuan ko sa espiritu ug sila magahimog mga propesiya. Sa tupang musulti sila, mo speak sila about God. Ug ipasundayag ko sa taas ang mga katingalahan diha sa kalangitan ug sa ubos ang mga ilhanan diha sa yuta. Dugo ug kalayo ug gabon nga aso. Ang adlaw mahimong kangitngit ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa mabot ang adlaw sa Ginoo. Ang dako ug dayag nga adlaw ug mahitabo nga bisan kinsa nga magasampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. So gi-emphasize gitagag kabug-aton ni Pedro. That day na nang adlaw ang ato sa katawhan nga naminaw niya. Giingnan niya ganang ka maluwas. Ug na naman gyud ang kaluwasan karon pinaagi lamang ni Jesus Christ, through Jesus Christ alone. Ug ang mutuo ni Kristo Jesus mapuno sa Espiritu Santo diin ang kinabuhi nga tinuray ni dawat ni Jesus Christ imposible nga dili mausab. Mausab yun ang iyang makasasala nga kinabuhi kay makinabuhi na siya og susama sa kinabuhi ni Kristo Jesus. Dili man siya perfect pero dakong kausaban. So ang emphasis ni Peter din sa iyang pagwali, number 1 nga point niya, kinahanglan mo tawag ang tanan sa ngalan ni Kristo Jesus alang sa ilang kaluwasan. And then nagpadayon si Pedro sa pag-remind, sa pagpainumdog sa mga Hudiyos, unsa ang katong mga pila lang kaadlaw nga nahitabo before ni abot ang Holy Spirit. Kaya remember, ang Holy Spirit is the promise of the Father to the Son, na sa diha mo balik ka rin sa langit, ang Holy Spirit mao nay magkuyog sa mga magtutuo, sa mga nituo kanimo. So iyang i-remind din sila, makita ninyo mo sa buhat or Acts chapter 2 verse 20 to 23. Iyang ipanumduman ang mga Hudiyo sa kamatayon o crucifixion ni Jesus Christ. Diin kini mga butanga dili ni siya nga nakuyawan ang amahan nga gipatay iyang anak, gipadaman ta niya para pagluwas sa mga katawhan. Kaya ang tanang butanga ng hitabo, I tell you, walay accident ng kalibutan na everything nakibaw ang amahan, including sa sakripisyo, kamatayon sa iyang bugtong anak na si Jesus Christ. Kaya si Jesus Christ, dili ordinaryo nga tao. Daghang mga reliyon, maingon, yes, damhanan siya nga propeta, pandili siya Diyos. No, Jesus Christ is truly God and truly man. Ug naghimo siya mga milagro, signs, and wonders. Diin mismo si San Pedro o ubang mga apostoles o ubang mga disciples nakakita nga ang patay nabuhi. Ang mga naganang di kalakaw nakabarog. Ang mga bungol nakadungog.
ang mga amang makasulti. Iya gipakaon og pila ka thousand, 5,000 plus men and women pa nga mayuta 10,000 sa gamay kay nga pan ug duha ka isda. Okay? Nakakita sila nga ang katong grabe galit og bagyo ang dagat nga lang gisakyan si Jesus Christ na tug ni barog si Jesus Christ ningon, "Be still." Yung sa, uy, piyawa, asta man ang bagyo sa mga dagat mupuyo. So kung ang Ginoo mingon karon sa COVID, pawa na. Humana ang imong papel. God can do that. Even the evil spirits. Sad to say, at the time of Jesus Christ, ang mga daotang espiritu, may nakailan niya, pero ang mga katawhan niya, kadugo niya, wa makailan niya, gipatay siya. O kita sad, apil sad ani ana. So, ang emphasis ni Peter sa iyang second part of preaching is, Jesus is fully God and is fully man. Tinuod siya nga Diyos, tinuod siya nga tao, o buhi siya. He is alive forevermore. Nya, nipadayon si Peter sa iyang ikatulong nga punto, sa iyang preaching, sa iyang first preaching. Then, dikutlo siya ni Haring David. Ang tao nga who seeks after God's heart, ni prophesia about Jesus Christ sa chapter 2 verse 25-31. O gikutlo niya kini sa Psalm 16 verse 8 to 11. Ningon din si David, "I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, I will not be shaken. Therefore my heart is glad and my tongue rejoices. My body also will rest secure, because you will not abandon me to the grave, nor will you let your Holy One see decay. You have made known to me the path of life. You will fill me with joy in your presence, with eternal pleasures at your right hand." Basayon ako. "Si Jehovah gibutang ko sa kanunay sa atubangan nako, tungod kay ania siya sa akong tungkamot, ako dili matarog. Busa nagamaya ang akong kasing-kasing, nagakalipay ang akong himaya, ang akong unod usab magapuyo sa kasiguruhan. Tungod kay dili mo ako pagabiyaan ang akong kalag sa Sheol, nimutugot ka ang imong balaan makakita sa pagkadunot. Ipakita mo kanako ang dalan sa kinabuhi, sa imong presensya anaa ang kahupnganan sa kalipay, sa imong tungkamot adunay mga kalipay nga sa walay katapusan." Sa iyang pagkutlo niini sa prophecy ni King David about Jesus, mismo si Peter ni testigo once again nga ang Biblia gikan sa Genesis hangtod sa Revelation usaray tema. Naghisgot ra ni ug nagpoint lang ni sa Diyos nga nahimong tao na matay gilubong ug nabanhaw ug nikayab sa langit nga mao si Jesus Christ. Kaya kinabuhi magsunan is about God, is not about us. Okay? Ngayon nga verses, iyang i-compare si Jesus o si David. Nga si David, yes, prophet siya, great man siya of God, but namatay. But Jesus Christ, dili siya yung nga prophet siya, great man siya, daghan siya yung milagro, namatay, apan nabanhaw, magigsunan. That's why we trust in that one true God nga nabanhaw. Dili ta mo trust o Ginoo nga namatay. Kay everybody, nini kalibutan na mamatay man, di man mabanhaw. Okay? Kung mabanhaw man, kato ng mga believers nga mukayab sa langit, diretso na sa langit, o dili na magsuroy-suroy pa, o mubalik pa dinhi. Only Jesus Christ will come back aron paghukom sa buhi o sa mga minatay. Mao nga ningon siya dinhi. Kining maong Jesus, Acts 3:32, gibanhaw sa Dios o kaming tanan mga saksi. God has raised this Jesus to life and we are all witnesses of the fact. So ang emphasis sa third part sa preaching ni Peter mauni, Jesus is alive and we are all witnesses. Now, mori ko sa akong siyang summary, akong i-summarize ang preaching. Kaya naman tasad sa punto nga nagiyang i-summarize. Nga one, Jesus is now in heaven. Kaya namang gi-prove, kagatoy yung gilansang, namatay lagi. Yan yung pa yung gihimong kriminal. But, buhi siya, wa siya sala. Siya ang nibay sa atong mga sala. Ning kalibutan na kay mga salbahis mantantanan. Whether we like it or not, ang atong mga good works di man yun makaluwas na to. So, at the same time, yung siya nga naa sa langit kay in human body ha, nisaka siya. Jesus is both Lord and Savior. Di siya pwedeng manuluwas lang. Kinahanglan siya na ang
master sa imong kinabuhi. Siya na ang magkupot sa imong kinabuhi. Siya na yung murinda sa imong kinabuhi. O iyang emphasize number 3, Jesus alone forgives sins. Siya lang mo pasaylo sa tanang mga sala. So, tanaw na to ang verse 33 sa chapter 2 sa book of Acts. Exalted to the right hand of God, He has received from the Father the promised Holy Spirit and has poured out what you now see and hear. For David did not ascend to heaven, and yet he said, the Lord said to my Lord, sit at my right hand until I make your enemies a footstool for your feet. So, kasi David mismo, wala mo kayo sa langit. Apan niingon siya, ang Ginoo, mingon sa akong Ginoo. Libog kayo no. Lingkod sa akong to, hangtod ngayon ko ang imong mga kaaway ng imong tubanan. Kinsa man ang Ginoo, ningon sa akong Ginoo. David was talking about God the Father and of God the Son. So, there are one, remember, we believe in the Trinity. We believe in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. God the Father sent the Son to die for our sins. The Holy Spirit is the one working right now sa tanang tao nga niila nga si Jesus Christ ang agianan balik sa amahan. Kay mismo siya, ni-declare siya sa John 14:6, I am the way, I am the truth, and I am the life. Walay makaadto sa langit gawas pinaagi ka nako. Why tao nga makabalik siya ang relasyon sa Ginoo? Manang futile, useless ang atong sigig ampo nga ang Ginoo nga tinuod, wa na to siya paminawa, wa na to siya dawata, wa na to siya ilha ang iyang tanang gibuhat nga maayong buhat sa cross. Kay mangayo, manghimo bitag maayong buhat diri. We want to do good works, ug ang iyang good works sa cross atong kalimtan or atong punan kay kuha. May kisuunan, we are at a loss here. Okay? Kung ang Ginoo pa nakibaw siya nga makaluwas sa sang kaugalingon, di na siya munaog. Amen? So, mo na nga, Jesus right now is at the right hand of the Father o naglingkod siya isip maghuhukom. Kaya ang tanang paghukom, tanaw nimo sa John 5:22-23, gihatag samahan ngadto sa iyang anak. Mabitaw nang dili ka makaingon, kailan man ko Ginoo, nagampo mo sa Ginoo, kinsa nga Ginoo. Kay kung dili ka mo ila ni Jesus Christ, wa ka kaila samahan. Kung dili ka mo to ni Jesus Christ, imong gisalikway ang libre nga kaluwasan nga gihatag sa amahan alang sa kanimo ug kanako. Iyang gipapatay, iyang gitugutan nga mapatay, magisud-isud ang iyang anak just to save you and me. So nganong ato man ang ibutang sa daplin. Mo na nga mubalik siya aron paghukom sa buhis mga mamatay, and that's what Jesus do. Ug sa tanang dili mo worship sa Ginoo, dili mo ilaka niya, may gingon sa Biblia, nahimo mong tumbanan sa iyang tiil, tumban ang tanang mga enemies. So mga mo-wonder tingali mo, basta may prueba lagi ana nga si Jesus is God, niya na sa heaven. Ang mga kani Bible, Bisaya nga Bible, Cebuano na ko nga Bible. This kani si Peter nga atong gipataas pa over and above God, he is not God. Siya ang nitestigo uban sa mga apostoles 11 plus si Matias o nawag tagis pa si Matias, makita na to ang pinaka last nga gipasod sa Ginoo nga himong apostoles si Paul, and he was a fiery priest before nga nahimong from priest to being the preacher of the truth. Patsyon biya niya tanang ni duol o musunod ni Jesus Christ. Makita na nato later on sa chapter 8 sa book of Acts. Nga makita na to nga when you are walking in the Lord, people will tell you you are foolish, your ways are not right, etc. But again, the testimony of Apostle Peter as the leader, para nako bugat nga testimony. So, Jesus is both Lord and Savior. Mao ni ang summary number 2 ni Peter. Therefore, ningon siya sa Acts 36, let all Israel be assured of this. Kamo mga katawan sa Israel, paminaw mo, God has made this Jesus whom you crucified, both Lord and Christ. Kining inyong gilansa nga Ginoo, ngatong labay nga mga bag-o lang nga mga pila lang kaadlaw, mao ni ang imong agalon, mao ni ang imong Ginoo, mao man ang Ginoo agalon, o mao ni imong manluwas. So iyan ning gi-preach telling them nga karong adlaw kani si Kristo Jesus himuan ninyong Dios ug manluluwas. Kay siya lang ang angayan
nga tagaan nimo devotion, tagaan nimo adoration, tagaan nimo worship, pasalamatan and everything. Kay tanan nga mga ngalan nga imong gitawag dili tinuod nga Dios. O nakasala kag idolatry, which is equal to adultery. Mura ba atong bana ang Ginoo nangita gyud taglain kay di ta kontento sa atong bana. Mana si Peter nisulti dinhi with certainty, klaro kayo. Ngano di man siya mahimo ni, ngano di siya mosulti nini? Nga siya man ang naka-witness sa tanang mga disciples silang tulod, Peter, James, ug John, ang naka-witness nga hala gihubo ni Jesus Christ ang iyang pagkatao ug nakita gyud nila kinsa siya nga pakita nila puti ka sa tanan nga di sa kasabot. Okay? Nya nabuhi sila, that's the miracle of it. Buhi sila, wa sila namatay, and they saw the deity, the true deity, the true person of Christ. Dili na sa pagkaiyang pagkatao. So manang makusganon kay si Peter din. Ako lang gida ang tingog ni Peter. O makusganon kay kumingon ninyo. Sayop gyud ta kun dili si Jesus ang atong tawagon. O number 3 nga summary ni Peter is Jesus alone can forgive sins. Siya lang ang makapasaylo sa atong mga sala. Why lain? Amen. Kung di mo pasaylo ang imong mga nikontra nimo, nakasaka, ilan ang problema. But the moment you ask forgiveness to Christ, your sins are already covered dito sa Calvary. Sa cross nga gibitay siya ang iyang dugo, mauray makalimpyo o makahugas sa tanan natong kalapasan. So when the people heard this in Acts 2:37 to 41, pagkadungog sa mga tao nini, pika silang kasing-kasing silang Pedro. Uy, maisuon. Sa may mong buhaton. Si Pedro ningon, paghinosol o pagbautismo. Every one of you in the name of Jesus Christ para mapasaylo niyo mga sala o madawat ninyo ang gasa. So makita nimo dili ka biyaan sa Ginoo when you receive Jesus Christ. Ihatag sa Ginoo ang balaang espiritu para tabangan ka. Siya ang shield, ang Holy Spirit sa COVID-19. Pero na may grabe nga tawag na COVID-100. Ang pagkamakasasala na to is piso kaayo itong pagkamakasasala. Tanawa, ang sala na ni iba ni contaminate sa duol kalibutan. Tanang mga bagong tao, tanang mga bata, tanawa makasasala sa na. So mga igsunan, kisa may maka-help na to nga maputol ni atong ang COVID-19 100 nga na to. Og dili masudlan ta sa COVID-19. Kung ang atong mga loved ones, kinsa man. What do you think? Ngawahan to karon may solusyon. O kapila na ni doon na ni mga pandemics nga nani about flu, ang mga tao mga matay ra gyud. Now who can help you? Nobody can help you except Jesus Christ and the Holy Spirit that is in you. So ang promise ningon si si Peter, ang promise is para nimo, promise nga mapasaylo nimo sala o maluwas jud ka para nimo sa imong mga anak o katong mga nasa gawas. OFWs ninyo nga members of the family. Okay? O ang tanan nga gitawag sa Ginoo. God is actually calling. Mabita, many are called but few are chosen. Nga naman, di man sad magpapili. Magpapili baka sa Ginoo. God is calling. Ipakita ta karon, gihubuan ta sa Ginoo karon sa akong gahom, kwarta and everything we have. Di makatabang even the government why mahimo. Sa mamayong saligan. Imong kagalingon. Mortal man ka, tao ra sad ko. Patay mi yung tanan ni asaw ko. Labi na maabot na ng grabing kalagot sa Ginoo. So mo nga niingon si Pedro in verse 40, with many words iyang giwarningan ug nihangyo siya. Luwas sa inyong kaugalingon niining corrupt nga henerasyon. Uso kita maglagos mga corrupt mga officials pero kita mismo corrupt ta tungod sa sala. Nya katong nidawat ug nagpabautismo 3,000 ang mga napuno sa 120 nga sa pagkaya ni Jesus Christ 120 ra taon silang nagsige tapok-tapok o magsige og worship sa Ginoo katong adlaw and the day of Pentecost mabitaw ng ubang mingo sa Pentecostal sila is 3,000. Convicted sila sa ilang sala. Sa wali ni Pedro, bang! Convicted sila. Nakarealize sila sa iyang pagkamakasasala. Nakakita sila sa ilang need of Jesus. Nga, Ginoong Jesus Christ, ikaw lang dahil makaluwas na mo. Peter showed them
nga unsay ilang pagabuhaton aron sila maluwas og ilang family. Repentance is ning kakita kasi mong pagkamakasasala o ganahan na ka mubiya, di ka kibaw mubiya, ikumpisa sa Ginoo. Aron ang sala o ang yawa nga nasigig tintal nimo nga mabuhat ni ang sala, walay gahom na nimo. Nanapsi ko sa una, abin ako, kilanan sa kumahimo sa kumbutan para ko mo doon sa Ginoo. No. Mapitaw niya ang Ginoo, He came for the lost. He came for the sinners. Dili sa mga parisiyo nga ningon siya, ningon siya din nga, sige mo siya wali-wali din ha, yung Ginoo, huwag mo ko nenis mga matarong, nenis ko sa makasasala. I came here to seek and save the lost. Are you a lost soul? Do you know that you're a sinner? Kung nakaila kang sinner ka, then unsa may ugma nimo? Wa matay ugma ni Claros kalibutan. The world is getting smaller every day. Nagkanta sa una karaan. Run and run, I go in circles, trying to be free. Since you went away, my world keeps closing in on me. Sige, kagamay. Kaya ang iyang hilig ug malilakaw. Pero kani, ang Ginoo, wa nato dinhi. But He is in you. He wants to live sa imong kinabuhi. He wants to be in your house where you are. And to save the people around you. Pinagi sa imong kinabuhi nga ma-change. Gi-change ta sa COVID. Di ta pa change sa Ginoo. Manang ako mismo mugamit ko sa hangyo ni Pedro. Luwasa imong kagulingkon ni ining milad nga panahon. Okay? So, save yourselves. Ang tibok kalibutan, remember this, ni-enjoy, murag, I'm God sa akong kagalingon. I don't need God, kay okay ra kay ko. Then suddenly, bang, na iniabot, COVID-19. Then, ang Ginoo namukaw. Dili ka mo ang Diyos, ako ang Diyos. Kay ang kitang tao, yun nakalimot, yun ka nga dunay tinuod nga Diyos. Mo refuse ta, sama sa ubang mga tao karon nagipiyong yun nilang mata. Sige sila buhat silang gusto, gipiyong ilang mata nga na kamatuuran na ay COVID-19. Naigsunan, we need to understand this. God is God. Di siya mausab. Di siya mamatay. Wa siya sinugdanan, wa siya katapusan. Apan yanhi siya in the flesh sa unod to save you and I. Nganong nihimo siya sakripisyo, nganong nagpalupig siya sa tao, nga hinimo raman niya ang tao. Nganong nagpapurong-purong siya, nagpaluwa siya, nagpalatos siya, nganong napaabot siya nga to sa cross. Aro lang, what? For what? What do you think? It's because of you. Ang iyang kinabuhi, iyang gi-exchange para nimo. Ang iyang kamatayon will give you life. And that's the life that I have now. And I praise God for that. Muna maigsunan. Stop thinking about what you think you have. Nakibaw ka, nangawagtang na, nangahilis na. We must all repent. Maginusulta kay atong gi-reject ang tinod nga Dios nga nanhi sa kalibutan. Ni-focus ta sa panginabuhi. Instead sa buhi nga Dios nga muhatag na tong kinabuhi kanalang daan. Kung bright man ta, no? Bright, inyo ta bright ang tao, no? Labi na nga mga successful, bright kuno na sila. Sige ka panginabuhi nga ang tag-iya sa imong kinabuhi imong gibiyaan. Nga siya ang muhatag ni mong tinod nga kinabuhi, dinhi usa ang maabot, nga nung biyaan. God is calling us, turn to me, come to me. Yeah, I believe, ang Ginoo is naghuwat og mga numbers of people nga mubalik niya para mahuman na ni. Ganan siya nga kaning mga numbers, I don't know, but this is just what I believe. Nga God is allowing this para mo-repent ang tanang mga tao, ug daghang mga tao. Mutuo sila, mutuo lang kapag tuo ra magipangay sa Ginoo, maningong Ginoo, saka sa bukid, 5 ka bukid para ka maako. O dahil nga to sila ang dagat para ka maako. God is saying, believe in Jesus Christ, my Son, to whom I give forgiveness of sins. Maura gingon sa Ginoo. O sa may lisod, ana? Mas lisod atong ipangbuhat sa atong mga diktar sa atong reliyon. Daghang kwarta ang mga tao nga naghimoy mo reliyon.
But God is saying, I don't need your money, I don't need your popularity, I don't need your fame and whatever. I don't need any of nanimo. What I need is your heart. I want you to feel my heart because I love you. I love you so much that I sent my only begotten son. Akong gipadala akong anak kay I love you so much. Siya ni bayad sa imong sala para ka mahimong ako pagbalik. May sunan. Saan pa na ito pagpresentar na nga kamatuoran. Ganahan, God wants us to see that apart from Him, ganahan ang Ginoo, apart from Him, di ta maluwas. Therefore, mo turn ta away from our sinful ways, ug mo kumpisal ta sa atong sala, nganha sa Ginoo, ug mo accept ta nga ang tinuod nga muluwas og deliverer nato. Tinuod nato nga Ginoo Dios ug manluwas si Jesus Christ alone. He is our one and only hope. May sunan. Kung nakonbikto kasi mo mga sala, I would like to lead you to prayer of repentance. Sa maning prayer of repentance, kibaw ko karaghanan na to, di kibaw man po. Mingon ko kibaw ko man po. Kibaw ko man po, kay mingon ko sa Ginoo, tuloy ko sa pagampo. Kay Ginoo ganan siya, gikan sa kasing-kasing nga pagampo. So tudluan ta lang mo ni ining unsaong pagampo. Giyahan ta lang mo, pero himuang nga imo ang pagampo sa pagdawat ni Jesus Christ. Amen? So, close your eyes. Ayaw pa pabalda, pa-disturb sa bisan kinsa, and just focus on God o sa imong pangkinahanglanon karon. You need Christ, right? You want change, right? Then receive Jesus Christ in your life. So, follow me. Say to the Lord from the heart, himuang imo ang pag-ampo. Langit nung amahan, salamat sa imong mensahe ni ining adlaw. Ug nakita nako nga ako makasasala ug sa kaning panghitabo karon sa tinuoray nahadlok ako sa akong kinabuhi ug sa akong pamilya. Pero nagpasalamat ako nga magduluwas ka o Ginoo day ka. Ginoo, udula ko kanimo, di lang aron maluwas sa COVID, kundi maluwas sa akong pagkamakasasala gayon. Akong ikumpisan nimo akong pagkamakasasala. Pasaylo ang taon ko, Ginoo. Sa tanan kong mga sala. Asa sa mga lawong kaayo nga ang ubang mga tawo akibaw, pasaylo ako ni ana. O Ginoo, gidawat ko ang gibuhat sa imong anak nga si Kristo Jesus na napakamatay 2,000 years ago aron lang ko maluwas. Insurance nga libre. Way bayad kay gibayaran na sa lawas ug dugo ni Kristo Jesus. Maamahan akong giila si Jesus na akong Ginoo, my Lord, ug akong manluluwas, my Savior. Ginoong Jesus, imo na ko. Take over sa akong Ginoo, imo na ko. Limpyuhi ko. Ug himo akong bag-o nga tawo. Gamhi ako sa Espiritu Santo sama sa imong giingon. The Holy Spirit di ay na ka na mo, maguban ka na mo, magagiya ka na mo, mutudlo ka na mo. Salamat kaayo. Mawa mi nimo biyai. Ug tanan nga pagkinabuhi pamaagi imo na gitudlo na. Tabangi usab kami o Ginoo. Tabangi ako Ginoo nga mubasa nako sa imong pulong. Tagay ko kauhaw ug kagutom niini. Tagay ko pagpanamot nga makasabot sad ko. O tabangi ko nga musubay ko sa imo ng mga pamaagi. Salamat Ginoo sa free gift of salvation. O salamat kaayo sa imong pagpakamatay alang kanako. Nining tanan nang itong amahan, ako kang pasalamatan ug daygon pinaagi sa imong anak nga si Kristo Jesus. Amen. Igsoon or friend, family member, kung imong gidawat si Jesus Christ sincerely from your heart, I really ask you, tagay may message nga imong gidawat si Jesus Christ. Aron matabangan ka sa imong pagtubo. Kay right now,
nahimo kang gamay nga bata. O usa ka butang, makita nimo na sa Book of Revelation, ang atong ngalan o imo ngalan nga nidawat naka nana na sa libro sa kinabuhi. Nana nga to sa langit. God knows who you are. Okay? So manang tungod sa imong pagkagamay nga bata pa, ganahan mi nga mo amuman nimo, mutabang nimo nga mahimo jud kang disipulo, estudyante ni Jesus Christ. So please tell us, isud kanini sa among FB page, makasuwat ba sila din just? Okay? Maka-communicate mo din ha. So tikin sa imong ngalan, nidawat ka karong adlaw or what day ka nidawat. And para makaampo minimo sab, okay, we will cover you kay miyawa wa nalipay kay nibalhin ka sa iyang kampo, nidagan ka sa kampo ni Jesus Christ. Okay, and the enemy is right now maoy nagsigig panglihok din sa kalibutan. So I ask you to do so, and muampo ko sa tanan nga nidawat. Kung ikaw nidawat man sa Ginoo, I praise you and I thank you for touching this person. O pila sa kabuok Ginoo, ikaw radyo magigo amahan. Nagampo ko ngayon kinabuhi will become a light and a salt. Nining kalibutan nga ngitngit. Aron mismo ang mga katawhan nga nagpalibot kaniya will see that immediate change. Diha nga kausaban o Ginoo. Nga masinati niya ang di niya masabtan nga kalinaw o gugma nimo nga mabot siyang kasing-kasing. Masinati niya nga as if ang kabugaton natangtang sa iyang mga siyang kinabuhi sa iyang buko-buko. Amahan, do some miracles, O Lord, we pray. That sila mismo magbuwa ilang bakbak to tell what you have done in their lives. Father, we just commit them to you, protect them from the evil one. Ug amahan, salamat kayo for the opportunity, privilege nga imong gihatag sa pag-deliver sa imong mensahe ka mensahera ramang ko. Ug amahan, akong itugyan ng tanang na minausab nina kanimo. Bless them, O God. Cause them even sa mga di pa anda mo dawat kanimo nga makasinati sila og peace, makasinati sila kagaan, lightness as they heard your word. Father, continue to work sa mga wala pa ni dawat. We ask of you in Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Amen. And amen. O mag-intercession ka sa tanan na naminaw karon nga taga Inayagan, Living Word Inayagan. We have an intercession 3 times a day. Nata sa 5:30 in the morning, naatay 12 noon, natay 6 p.m. Daghan kaayo sa 12 o 6 p.m. daghan sa 6 p.m. Actually, nangapa mi sa online namo, pero actually, just connect with us. Let's ask the Lord ng tagantag wisdom through your phone, makakonect pa ka sa uban sa imong mga members of the family. Para daghan ta nga mo pray. Di kinahanglan nga musulod mo sa mga cellphones kay pila sa mong cellphones tulor mi kabuk na din hin plus na laptop o kasulod mi ang uban but anyway kung dili ka di ka invite pa sa uban o whatever, we're willing mga kaigsunan o sa ikaw nga bag-o pa ka, we're willing to take you in. Isulti lang nga ganahan ko musul maapil sa intercessory. So karon atong sugdan ang pagpangamuyo diya sa Ginoo sa atong nasod sa tibuok kalibutan. The whole world is in a mess. Gubot samo. Kadaghanan naputla silang tiil, puyot balay. Ang mga laagan forced to stay. But God, what is God telling us? This is what we need to know. What is God? What are you telling us, Lord? Of course, the very basic na truth God is telling us, you need me. You don't need anything in this life. Kaya gibuhat mo sa kimayaan sa akong ngalan. Nga ako masikat, dili ka mo masikat. Amen? So, please join me. Amahan, among i-take ning panahon usab. Nga modol ka nimong mangayo. Itagaan namin nimo sa imong pulong, pero sa mga problema nga panghitabo karon. Ginoo na sa tanan nangamuyo mi sa imong mga katawhan.
nga tapulan o way klaro nga Kristohanon. Mga katawhan Ginoo nga gi-take for granted ang kaluwasan ng ilang nadawat. Kung baby tingali, wag yun sila mo tuog yun totally ha kanino. Please forgive them. And maybe be this time, mo tinuod na yun sila. Kinyanhi ka, aron luwason kami. Sa imong paganhi Ginoo, na imo kang sulubuon na mo. Nagpasubo man kasi imong amahan para miluwason. So, sa imong pagkahimong servant, dapat mahimo sa mig servant diha kanimo. Pinagi sa pag-serve na mo sa mga katawhan in whatever possible way, Father. O kadaghanan sa mga ningon nga Kristohanon sila, wa mausab ang ilang kinabuhi. So change us. Kay ikaw mismo, diha ka sa unod apan Ginoong Hesus, wa jud ka makasala. Kay grabe ang imong communion mismo. Sige kag communicate. Mao nang giingon jud nimo diha sa Book of John. Wa ko'y gisulti nga dili gikan samahan. Wa ko'y gibuhat nga dili gikan samahan. Kay you spend time and hours of praying, receiving instructions from the Father for your daily activities. That's why wa jud ka ni sala. Even before nag-start ka sa imong ministry, nahimo jud kang nindot nga bata nga nagdako sa neighborhood. Amahan, change us. The power of the Holy Spirit is mas greater na power sa pinakadako nga dynamite bisag sa kaning nuclear power Ginoo. And that power can change us kung amo jud siyang tugutan nga mosulod sa among kinabuhi. Area sa among finances, area sa among relationship, area sa among families, area sa among time, area sa mga butang nga among gibambuhat gipang trabaho. Tanan Ginoo, you want to be there to lead us and guide us. Pero kadaghanan Ginoo, mao di sila makita Kristohanon sila. Ug masaway gani sila amahan, ug manangdaghang mga tao nahimo silang babag, stumbling block Ginoong Dios tungod kay ilang kinabuhi, will not shine. Ginoo, may this time they really come to you and beg of your forgiveness. Umulakaw na sila diha. Dili sila magbot na silang kinabuhi ikaw. In the first place, ikaw tag-iya sa mong kinabuhi kaysa mong pagkatao. Di man na mo mamagpapa. Di sa mga namo, di mo gawa ng kalibutan na kung wala pa ni mo tagais na abilidad to procreate, with you. You are the creator. Kung sa among pag-rebuild nimo sa mong pagpakasala, nalayo nimo. Kaya amon mo yung kinayang pagpakasala. But you did something very radical. You did something absolutely beyond our understanding. Sending your only begotten Son. You are one, but you made it nga tulo mo ka personas. Isod kayo tukaron but you made Jesus Christ. Manong ingo si David, my Lord said to my Lord, sit at my right hand. Father, di na mo matugkad yung pagka-Diyos. Kaya kung Diyos pa ka Ginoo, then kami Diyos. But because we are finite, we are mortal, we don't have eternal life, gawas kung nanamin mo, help us to really believe and understand that you alone are God. So bring these people back to you. Bring them, O Ginoo. Himuang ang imong simbahan. Ginoo nga, wala magdepende sa pagtigom sa usa ka lugar. Kaya kami mismo ningong ka 2 or 3 when we gather in your name, you are there in the midst of us. Amahan imong ipakita. Kaning among lawas is the temple of the living God, as you've said in 1 Corinthians. Manang di na mo pasipadaan. Mao Ginoo bisag online mi Ginoo, we made this, O God. We serve you, Father. We serve the people for them to know it's impossible to stop calling upon the name of God. It's impossible to stop fellowshipping and building each other up. It's impossible to declare na Sunday was the day you choose nga ni barog kagikan sa mga minatay kay mong ipakita. Ikaw ang tag-iya sa kinabuhi. Ikaw sad o Ginoo ang makabawi o makakuha niini. Kung walay makakuha sa imong kinabuhi because ikaw man ang tag-iya. Nasayop si Satanas sa abin niya pildi ka. Mamahan, please make your church shine in this midst of catastrophe right now, Ginoo. All over the world, your people are spread out all over the world. Himo nga suga mi sangit-ngit na kalibutan, Amahan. Cause us to be more passionate.
Himuami nga mga musulti gyud boldly ang nga kauwaw, kahadlok ka sa persecution, Ginoo. Himua nga mawagtang na ni in the name of Jesus, because people are dying left and right. Our family members are exposed out there, O Ginoo. Mga medical people, sila nasa front line sila, Ginoo. Ang mga nasa sa government, they're forced to work and to do these things, O God, sa pagbarakade sa mga lugar, pag-examine sa mga matawang musud. They are there, O God. Lord, help them and turn them around. Kung di sila kakita sa change sa mong kinabuhi, unsa may milagro nga lang makita right now. But we are praying also, Ginoo, that you make a miracle, that you yourself, O Ginoong Diyos, will reveal yourself to them. You talk to them in whatever way. You meet them where they are right now, O Ginoo. As you met me and some of the people, Ginoo, nga nakakita sila mga katingalahang butang. As you met Paul also, Ginoo, down in the Damascus Road. Imo yung stop si Paul. Ikaw yung mismo ni stop. Ikaw yung ni Bible study. Ikaw yung evangelize ni Paul. And Father God, you can do that because you are God. Save our nation. Yes. Save your church from falling apart. Let our leaders have a sense of urgency, O Ginoo, to go to you first and foremost. Kaya di sila makabaton sa kaalam o di sa kibawon sa ilang pagabuhaton unless they have a union with you, because ikaw nakibaw sa tanan. Invisible ka nga Diyos, nga makatabang na mo sa among pag-fight sa invisible nga enemy. Asa man ni. Cause our leaders to turn back to you as well. Let this nation become a true and real Christian nation. Kung dili na mo buhaton ng mga wa ni mo gisulti, Ginoo. Because there are only two things imong gibuhat, kung imong gipangayo. Nga tanang balaod, o tanang sulti sa mga prophets are there. Love God with all our heart, mind, soul, and strength. And love our neighbors as well. But we can never love our neighbors unless we love you first and foremost, Almighty God and Father. Unless we give our lives back to you, we can never become a servant. We will never be willing to die for this country. Even sa among family, we will never be willing to die for anybody. Amahan, ang mga tao karon is gripped with fear of death. Kaya mo gusto kibaw asa sila padung. But you have created that path nga ningingon ka, narrow is the road that leads to life. Sigpit ang dalan padung sa gingharian sa Dios. Apan lapad ang dalan padung sa kalaglagan. And everybody's in it. Please, O God, show them. Reveal yourself. Let this nation confess that you alone are God. And please continue, O God, nga mga katawhan unta Ginoo lang itong amahan, maminaw gayod sa among mga leaders to stay at home. Ginoo, kaning mga cover sa lawas, sa mga labi na nasa front, labi na tawag sa mga hospitals, nadagan na kayo ng mata yung tawag doctors, possible nurses, Ginoo, amahan, these are superficial things. Gawas no na ni Ginoo, pwede hapong matakdan sila, Ginoo, nasayod ka niya, nasayod mi ni Ana. Kaya ang among immunity must come from you. Ma-immune mi, di mi maigo ni ning sakita. It must come from you because ikay nasayod sa matag kinabuhi sa tao. Kaya kung di sa pagwa pa mi sa kuban, hindi pa mi angay mamatay, kaya namin ni mo di mi mamatay. Pero kung nagsige mig supak-supak nimo, wa mi muluhod nimo, wa mo mi ilang ikaw tinod nga Dios, then you know you can take many home, everybody home. Father, Lord, we pray for other nations as well. Ang US, the once mighty US, mas nilabaw pa sa China. Ang ilang papel was God bless America. But right now, Lord, they're not proclaiming you. Even sa pag-ingon o God bless you, mapriso na ang tao. People there are worshiping money. And everybody wants to go to America para nila manilot ilang kinabuhi. It's only you, Amahan. Please make them see, and even the US right now, with all their technologies of might, again, ipakita nimo. The mighty US even cannot help themselves, silang pinakataas kaayo o number of cases and death.
Ginoo. Open their eyes that they may see you. Of mercy. And kadagdaghan na kayong churches, mga mega churches na to sa America, Ginoo. There ang mga tao nga to, ang mga preachers pagay nga to, Ginoo, may murag mga models pa sa ubang mga katawhan diri ama sa Pilipinas, but Ginoo, just you are making COVID do his job there. Why? Kadaghan nga pong fake nga Christians, fake nga preachers, gigamit nila pagpangorta. Ginoo, deal with them. Deal with them, O God, and cause us once again to fall on our knees and plead before you to bring souls, O God. Let this be a harvest time of souls, O Ginoo. Na makita lang nga daghang katingalahan nga milagro nga imong mabuhat sa ilang kinabuhi, Ginoo. Bisan pa sila wala na yung trabaho, wala tay kwarta, na pa sila bayranan here, bayranan there, na pa yung mga bata nila. They will just see, O Ginoo, the peace that transcends all understanding, Ginoo, kang gugma nga na-develop silang kasing-kasing ug kaluoy ngadto sa uban bisan sa ilang enemies, Amahan. Ma-develop o makakita sila. So Father, we pray and we ask you. Italy, a mighty religious nation as well. Taasan, Ginoo. China, very productive, wants to become superpower. Iko sa Ginoo. Top 3 sila, Lord. Top 3. Ginoo, is this not enough for us to recognize? You are telling us something here. And what you're telling, come back to me, my people. I love you. I died already for you. So God Almighty, bring each and every one to you, God. To you, O Father. Through your Son, Jesus Christ. Make them understand everything they believe in is a lie. Only the Bible speaks the truth. Wala na ilaing mo interpret. Ang naka-interpretation na naklaro kayo sa Biblia, O Ginoo. If they just want to read and know the real God, we beg of you, we ask of you. Our family members, Ginoo, paghihapon, but we are committing them to you, O God. Amos lang i-commit nimo. Amo mga friends, amo mga relatives, we are praying for them. Please bring them home. Bring them to you. You are our refuge, our rock, our high tower. You are our shield. Because you are God and you can do anything. You're omniscient, omnipotent, omnipresent God. You are holy. Sa imong pagka-holy, O Ginoo, hindi man kaganamutan ako sa sala. Still, you are doing things to bring us back to you. Ginoo, have mercy. Have mercy. We need your grace and your mercy. Grace to know you and mercy, Ginoo. Ay sa pamatya in taon, Ginoo, Diyos, pailhasan in taon. Even those who are sick right now, we're praying for them. Yes. They may come to the full knowledge of your Son, Jesus Christ. Makailag yun unta sila. Kung nga imunta silang bisitahon, Ginoo, kaya di mapwede ming mamisita na, Amahan. Di mapwede mong gawas, Ginoo. Unless you tell us to go out, we will do so. Kami kung ka-go out mo kay mama na yung time niya, matakdan mo, mamatay mo, okay rami, Ginoo. Huwag na namin masud sa mong balay. May masud sa mong balay, Ginoo. Kung kibaw may ngalain na may daga na may bukid wherever, Ginoong Diyos. Kung nga dumi, para may mga tao nga maapektuhan. But Lord, you are God. You can visit the sick right now, the dying right now. You can be in the presence of mga hospitals right now. And we pray sa mga medical people, wherever they are. Na di lang kayo mutabang sila sa mga nasakit, Ginoo, with fear. Kung naas lang ni mo, they will be the one who dispel, muhatag sa mensahe sa kaluwasan sa mga ilang atiman, O Diyos. Muhayag ka silang kinabuhi, Amahan. Nangamuyo kami, O God. Kung makatawhan ni mo, Lord. Kami mga kailang mga doktor, O Ginoo, pila kung pagumangko na Ginoong Diyos. Please protect them. O God, holy, holy God, gracious, immortal God, our Father in heaven, Hayanda, Kuroshurugo. We need you, Lord. Ang mga tawhan nga nauli sa probinsya karon, Ginoo. Amahan, imumidyo yung imumigisod. What it is imumigi patilaw unsa ni mapriso. Salamat ni ana, Ginoo. Mabuak gyud ta daghan kasing-kasing mabuak, Ginoo. Nawa joy, nothing in us right now can help us.
except to pray and to connect and to call upon the name of Jesus, your Son, Father. Lord, teach them kung sa may naka-difficult sa nga ni Jesus, Ginoo, and He cannot be divided into Jesus like this, Jesus like that, Ginoo. Only Jesus who died at the cross, and the cross is empty, white tao na diha. And the tomb, ang gilubngan, empty, o Ginoo. Because buhi, mangguga, buhi ka. Kung nagpakabana ka, dini ka na mo karon. Salamat, salamat kayo. Ang mga wala pa yung taon, makaamgo ni ini paamguhan na o Diyos. Nga ang kinabuhi, mumura. Putluon ni mo, murarami o grass today, minut kaayo. Grabe nga kainit, matay da yun. And with the intense heat right now of this situation sa COVID-19, is making a lot of grass, a lot of people nga ni weather nalayak din o nalarat. Father, nag-hope lang nga sa mga namatay na imong gikuha na nakailagod to sila, sa mga naapa karon. Once again, we commit them to you. Amen. And those who are working in the front lines, O God, Yes. please continue to be with them. Strength, extra strength sa among presidente kay Gipa, quarantine na siya. Amen. Extra strength sa tanan, Ginoo, makasinati sila amahan. Tsagwa pa sila kailan mo, makasinati sila. There's something, kusugan man ko, niya mura man ko na invisible shield. They will experience that, O God. They will sense that, O Lord. May kahumani mo kuha nila, Ginoo, Diyos. There will be an exodus of people, O God, that will worship you and look for a Bible-believing church nga mga pastor, Ginoo. Tinuray nga naglakaw ni mo, kana sa mga piki, Ginoo, tangtangan sa na sila, expose na sila, O Diyos. Ipangwartahan lang mga katauhan, O Diyos. Yambo, chuluguyuru, shigara. Ro, nadakan na ka. Ibili sa yun, katanang mga nanagan, ng mga politicians, Ginoo, kakitaon ta sila. Dapat serbisyo publiko gayod, Ginoo. Ang mga wani serbisyo publiko, makakita ta sila, Ginoo. Power is not about people serving them. Ang ilang posisyon is a position of a servant, not power over, lording over sa mga tao, Ginoo. Mga naong natas na silang posisyon, Ginoo. Di na silang managan. O kipuli silang mga katauhan nga loves you, O God, fears you, O God. Puli sila men and women, O Ginoo nga, kansang pangunaw na kasing-kasing, Diyos nun. Dili-relihoso, Diyos nun. Nangamuyo kami, nangahangyo kami kanimo, Amahan. This country needs your help. And the other countries as well. Even the mighty Sweden, Ginoo, sa umanghod, Ginoo, dahil sila kuwang pa sila, Ginoo, and yet still, wa kayo naghatag o dako kayo importansya ang COVID, Amahan. Lord, rich and poor alike, imong ipaagi nini. Kaya wa ka magtanaw sa mga pobre lamang o sa mga dato lamang. Gitanaw nimo ang tao na miserable mi kung wa ka. Imperno mi kung wala ka. Mo enable us to realize this, so Father God. Dadaan ang kabigan ng mga katawhan o Diyos. In the name of your Son, Jesus Christ, we pray. Amen. And amen. Okay. Mamahan. Salamat, Ginoo. Salamat, O Diyos. And once again, I encourage those who wants to join us. Message lang mo din sa FB. Excuse me. Message mo sa FB if you want to join. Or ganun pa kang makasabot about the gospel or the dawat na ka, send us a message. We'd like to help you in whatever way God wants us to help you. Amen. So, God be with you. Father, thank you for our time. Thank you for listening to us and answering our prayers. We know you are doing something right now. Di lami ka kita. But the glory and honor is yours because the privilege ni mo gihatag na mo, Ginoo. Kinsa man mi Ginoo makaduol nimo. Lisod magamig mga mayor din na mo sa paka ikaw taas, ikaw pinakataas. And yet you made yourself available to those who acknowledge you as God, Lord and Savior. So Father, bless everyone that joined us. O katong naminaw paninig, bless them. Bless those who receive you, those who want to join sa IP, and bless them, be with them.
and of their families. In Jesus' name we pray. Amen. Take the love and peace of Christ. Go in the peace of Jesus Christ. Amen.